Kimba. Dala na kay meron ako gisanaw diha kasi padul-dul ana. Okay, Kugon. Kuna sila ng report dia dagway nga na landslide nila dia. Taga barangay man may dapat makuha na nakod. Sa to. DGA Kansa Bukid Bimbing Store Hosting Store Prutasan wala naman kayo mga prutasan.
supply parts and accessories. Abot na mi. Aray.